Okay. Dulong tag ng bautismo mga kaisunan. So, bautismo na to ang bata ni Brian Legaspi. Ano sila oh? Anong po bautismo? Okay. Oh, na si Mama Timmy ay. Na Mama Timmy ay video-video tsukod. Son to be ano lang doon, dilag na yan. Okay. Ano ang swimming pool, ang bautismo may. Mga kaisunan. Sa di betama adto sa kan magampo sa ta. Ginoo dalay gon ikaw sa uli katapusan tak na dapat sa muntagon. Ginoo na sayod ikaw. Ni usab ang imong duha ka katawhan nga dinhi usab giamahan. Nga modawat sa pinakaimportante nga kaluwasan nga dinhi usab Ginoo usa kini nga sumbanan. Nga dinhi usab nga ang kaluwasan Ginoo nga modangat Ginoo sa imong mga katawhan nga imong giumol. Busa nining orasa o Dios. Sa usa ka kalag Ginoo nga moduol sa imong tilan, linibok ka manulunda ang kalipay sa imong gingharian. Apan salamat kay Ginoo nga ang kaluwasan nga miabot hantud karong mga orasa Ginoo. Samtang usab kini amahan magapadayon ako mga pagampo Ginoo. Ang pagpangalagad Ginoo usa kini usab Ginoo nga makalahutay luyo sa ilang pagkabatan-on Ginoo. Tabangi sila amahan nga niini nga orasa Ginoo sa di madugay nga ang tubig nagsimbolo Ginoo sa hugas sa sala nga maangkon nila ang himpit nga kaluwasan aman. Dalay gud ikaw Ginoo, salamat pinagi sa ngalan. Sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Okay? Atong pagbabasahon ay Biblia sa 2 Corintios 5:17 o Roma 6. O sa Roma 6:3, 2 Corintios 5:17. So, atong patalingugan, agilan ni pagpahinumdom, tungod kay. So, galaga naman mo sa Ginoo. So, kini na lang, ang pagpahinumdom na lang, kung unsa gyud na makapadayon kita sa papangalaga diha sa Ginoo. 2 Corinto 5:17 sumala sa balang kasulatan. Busa kun bisan kinsa nga anaa kang Kristo, bag-o siya nga binuhat. Ang mga buta nga daan nagpangagina aniya karon sila bag-o mga bag-o na. Amen. Now sa atong napatalinghugan, busa kung ang tao anaa kang Kristo siya bag-o nang binuhat. So, sa diha nga ang tao nga maugasan ang iyang sala og madawat niya ang kaluwasan nga gikan sa Ginoo. Ang tubig, tubig lang kini. Apan ang tubig nagsimbolok kini nga hugas kini sa sala. Now, sa wala pa diha sa Ginoo, naapat ang mga dili maayo. Sa diha nga dawaton na ninyo ang kaluwasan, bag-o na kamo nga binuhat diha sa Ginoo. Muna gingan lang nga born again. Nagpakatao pag-usab. So buot ipasabot nga ang kaluwasan pinaka-importante kini alang sa mga katawhan. Apan usa nga dako nga pribilehiyo nga niini nga kabuntagon gidawat gid ninyo ang kaluwasan nga himpit nga kaluwasan aron lamang nga ang atong ngalan may sulat dito sa basahon sa kinabuhi. Kaya nag-ingon ang pinadayag 2015 kung ang ngalan ni bisag kinsa nga dili makaplagan sa basahon sa kinabuhi, siya itambong ngadto sa linaw nga klayo. Pinaka-importante gyud ang ngalan nga masulat sa basahon sa kinabuhi. Kung atong tanawon ang Roma 6:3. Roma 6:3 sumala pa. Kung wala ba ninyo hibalui nga kitang tanan nga gibautismuhan kang Kristo Jesus gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon. Amen. Now, wala ba kamo masayod nga ang tanang gibautismuhan ngadto kang Kristo gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon? So buti pasabot nga si Jesus gilubong diya sa tubig ni Juan Bautista. Pagkahawas niya, so usa ka to nga nagsimbolo para ignan nga ang tao gikinanglan nga diya sa tubig siya ituslob. Sa diya nga matuslob na kamo diya sa tubig, gilubong kamo uban kang Kristo. Una, paghawason kamo og bag-o na kamo binuhat diya sa Ginoo. So muna pinaka-importante
nga dili basta-basta ang kaluwasan nga ato nadawat kay mo kani natali sa bilang kasulatan nga mohatod ka nato ini sa katapusang mga adlaw moabot kita yan ang gitigana sa Dios nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Daghang mga problema, mga batan-on pa kamo, mga matod pa sa istorya suban, madanlog ang kalibutan kaniya ta nagpuyo. Apan kung naa si Kristo sa atong kinabuhi, ang pingan kita sa atong buhi nga Dios. So muna igsoon, ang mga batan-on mubo lamang kini agi pagpahinumdom busan ang bilang kasulatan nga hukasan ninyo ang daan nga pagkatao nga sukad pa sa dala nga karaan nga panggawi. So bago na nga kinabuhi, ang ato lamang alagaron nato ang Dios. Sa tindod anay nga pagalagad, daghan mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, mga trial sa kinabuhi, apan naa ang Dios duol sa Ginoo. Pangayo pagpakitabang sa Ginoo tungod kay ang atong paglaom murag gyud ang atong Ginoo. Dalaygon ang Ginoo o magampong kita. Ginoo dalaygon ikaw sa walay katapusan. Ginoo na sa ikaw kining duha Ginoo nga mudawat Ginoo sa mong kaluwasan. Ginoo na sa ikaw nasayod ikaw Ginoo nga dili kini ingwa pinugos apan Ginoo mo kini usab Ginoo nga ang kaluwasan Ginoo nga maangkon sa makatawhan nga imong gipili Ginoo aron lamang nga pag-abot sa katapusan nga mga adlaw Ginoo imong lainon ang imong nga makatawhan. Nasayod ikaw Ginoo nga ang marka pinaka-importante nga mamarkahan kami pinaagi sa imong ngalan. Busa Ginoo na sa ikaw mga batan-on kini Ginoo nakaibalo na sila sa kamatuoran apan Ginoo daghang mga problema mga pagsulay na mahasmag sa ilang pag-alagad sa ilang kinabuhi Ginoo tabangi sila amahan nga usab Ginoo sa ilang pag-alagad Ginoo makapadayon sila uban sa imong tabang. Lord dalaygon ikaw sa walay katapusan. Salamat pinagi sa imong ngalan sa ngalan ni Hesus. Amen og amen. Okay. Salamat kay Ginoo. Para ninyo mga batanon. Roma 1:12. Roma 1:12 ang buot ingon mao nga ako sana kaninyo nagakalipay uban kaninyo tagsa-tagsa kanato tungod sa pagtuo usa ug usa ang inyo ug ang ako. Salamat sa Ginoo. Tutog mo feeling sa dalaygon Diyos. Assist ka lang ni. Assist ang kataman sagdan. Assist kataman sagdan. Butang sa cellphone ari. Tama ng sagdan. Kuyog sila tama sagdan. Sige, bitbitan. Okay, mga kaigsunan, padulong na sa tubig ang pagbotismo. Ay, natin. So, Pastor Sardual ang magtuslod sa tubig. Nagakas na tama nakasagdan. So, Pwede. Kinaikidango ba sa minto? Diyar kami. Ari-ari. Sa likod ng mga ari-ari. Karong orasa mo dawat naman mo sa bautismo ang inyong buhaton nga magbinuutan mo. Karon nga ang Dios magpahiluna ninyo. Uban tabang inyong ginikanan. Kanya sugtong din sa sakto nga pagsugot. Isang unsay. Ikinanglan nga maayo inyong buhaton. Karon nga ang Dios malipay sa inyo. Mga batan-on ko mo, ugin ninyo ang kalibutan. Sa ako magampo ninyo ng orasa. Dalaygon ka o Diyos, walay katapusan. Salamat mo Ginoo. Ikaw, nakakita og wala nakasalimbong si mga mata. Diya kakauban na mo Ginoo. Sumala sa lagway o Diyos sa dito ka sa suba sa hugdan. Sa pag-awhat, himugikan sa tubig. Adunay usa ka espiritu nga daw sa lampati ug diining orasa may tabo kini. Para nila Ginoo, para pagbukas silang mga salabutan. Sa panalangin kining duha ka batan-on o Dios. Dalaygon ang imong ngalan. Salamat Ginoo. Salamat. Dagsat kagsaon lang mo ha imo lang umngan imong ilong
ituslog lang mo, niya mo uban lang mo, parang mahumod ang inyong lawas, sumala sa ulagway sa Biblia. Dalaygon ang ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus, nasarit no, uban na, sunod lang. Ituslog ka. Sa ngalan ni Jesus, nasarit no, ako, ismo, alang sa pasiluan. Inyong muka. Sa ngalan ni Jesus, tapunin mo ulang. Darit nun, ako mag-atuslog sa tubig. Sa bautismo sa ngalan ni Jesus, tungod sa kapasayluan sa inyong mga saka. Bayawang inyong kamay. Bayawang inyong kamay. Dalaygon ka o Diyos, sa unay katapusan, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga nining orasan na tuma na Diyos. Ang usa ka buluhaton nga imong gidala, imong gihatag nga panag-ingnan dito suba sa Hordan. O ning orasan nining duha ka batan-on nga lidawat karon. Ginoo, bag-o na silang binuhat. Sa looban na sila, Ginoo, sa imong ngalan. Sumala sa imong gisulti sa Biblia nga ang tanan nga gibautismuhan ngadto kang Kristo. Ikasunuban sa imong kaambit sa imong kamatayon. Nya mahimo na silang Kristohanon. Salamat mo, O Diyos. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Dawat hilame. Naman ng bautismo mag-isunan. Salamat tayo ko na. So balik na mo to dai kay mamay